Hello mga kadi, welcome back sa Din's Kitchen Diaries. Karon maghimot ta og gimbap. Muni ato mga ingredients: carrots, spam, hotdog og scrambled egg. Nga magluto sa dog rice, half pilit, half ang dili pilit. Nga mo na ni giluto na ang hotdog sa gamay ra nga butter niya. Lutoon sad ang carrots, half cook lang na siya. Ani on ra gisa-gisa ra kadali. Unya isunod sa dayon nato ang itlog, scrambled egg. Prepare na sa rice, prepare na sa ang carrots, prepare na sad ang atong scrambled egg, spam og hotdog. Nya ang dry seaweeds apil na sad og prepare niya si Arya, prepare na sad. Hi day sa atong mga followers. Arya, hi sa atong mga followers ug sa bagong ni follow, I will come sa Din's Kitchen. Nya mo na ni gi-slice na ang dapat sliceon. Hotdog, sliceon. Ang spam, sliceon sa nato. Ang scrambled egg, slice sa og pinastrip. Ni onra. By the way, ang duha ka girls na ko ang nagkuan di ani nag-prepare, dili ako nagluto. Basta Domingo, rest day na nako sila magluto. Ako magsamok-samok ra. Gi-prepare na sa dayang rice. Gitimplahan na siya og sesame oil og nasay salt, asin. Nya pabugnawon sa kay init kaayo o kayo-kayon. Para masagol ang timpla, nya mabugnaw gamay. Trapuhan sa nya gi-explain niya nga ang shiny part ko no dito sa likod. Explain niya nga mao ni dapat sa likod. Nya nasa siya sa GT bago pa na nag apil. Di pa kaya na siya kamao. Tudluanan pa na. Area. Mutanaw ra na sa area kung nahuman na ba o sakto ba ilang pagkabuhat. Pero di na siya manghilabot, di na siya magsamok-samok. Ilang gi-check up kung natarong ba. Yan yung ra, platon ra na siya. Platon ang rice. Ana ra. Anya, ibutang ang hotdog, itlog, carrots, spam. Ug ang tanang dapat ibutang. Okay. Anaon ra gyud. Dali ra kayo. Ako nang nagsamok-samok. Kuha ko na kong pang-reel. Ano yun ra, potos na. Nya, balik-balikon ra gid ni siyang proseso ani. Ang tod mahuman og putos tanan. Nindot sad biyan ni siya kanang mo travel ta kay di na hassle ba. Dakag tubig, dakag ingon ani, awan na. Ready ko na lang baang. Di na ka mahugaw, unlike sa kanang nakay sudan, nakay kanon gi sud og bawnanan inig hungit nimo inig kaon, mahugaw-hugaw pa ka. Nya mo na ni atong gimbap man na. Atong finished product og si kubisad ready na. Naghuwat na siya kay mukaon sa na siya gimbap. Unya, dili lang tataman hangtod sunod higayon, dili lang gyapon sa Din's Kitchen Diaries. Daghang salamat.